Ano sabihan mo niya? Malutong yan mo? Doon tayo na. Malutong yan siguro. Dal-dal me. Tema. Bili tayo pa ini. Ali, may gigil yan. Doon yan na. Doon tayo nung malutong yan. Kasamalan. Malutong yan. Feeling ko malutong yan. Solid na. Rest siya pa yata ini ah. You know. Pakpukan meron yan na. Saglit. Wala mo. Piano yan oh. Piano. Saglit.